Para sa mga tao nga frustrated na, although nasa like relasyon pero frustrated na sila og feeling nila toxic na ang ilang relationship ba, 'di ba? Kasagaran 'pag frustrated ka, feeling mo mura nag way nada ang inyong relasyon sa imong partner, ga-advisean din kasi mong mahigala nga magtira ka kasi sa iyong sarili or pagbilin-bilin po sa imong kagalingon, 'di ba? Muna ang usually nga gina-advise sa ato o sa imuha. Pero kung ikaw naa sa mong sitwasyon, kung in love kay ka, gugmahan ka, sus, 'di ba? Di na ka makaingon nga magbilin-bilin ka sa imong kagalingon kay hurot-hurot ba imong gugma biya. Halos kung unsay naan mo ihatag nimo, imong pagpangga, pagmahal, atensyon, oras, panahon, 'di ba? Halos imong resources, kung babae ka halos buslot na ang imong panty, di na ka makapamante. Kung lalaki ka, wala na kay ipalit sa brief. At as in, tanan resources nimo ug tanang diskarte, imo nang gihatag hurot-hurot na kay gugma na lagi ka in love ka, di ba? Pero ang but pasabot sa magtira ka sa iyong sarili or pagbilin-bilin po sa imong kaugalingon kanang it means nga kuan ba, ayaw himuang kalibutan ang imong partner, ang imong uyab, imong asawa, imong karelasyon. Huwag mo siyang gawing mundo, kung dili himua lang siyang part sa imong life ba. Ug dapat magmalipayon po sa imong kaugalingon, maglipay-lipay ka, buhata ang mga butang nga makapahalipay kanimo. Samtang imo siyang gihimong part sa imong kalibutan o sa imong kaugalingon nga na while naglipay-lipay ka wala pud mo sa pasagdi o wala niyo pasagdi ang inyong relasyon. Kaya kung maabot ang panahon nga iurot-urot na nimo ang imong gugma sa iya ang imong atensyon wa na kay panahon sa imo, as in empty na ka. So munang panahon na nga mahimong toxic. Dapat ang usa ka relasyon kamong duha magmalipayon, okay? Busa pagbilin-bilin.